Yes, hello mga guys. Nandito na naman ay ang Madam Earring. Earring Sungkabuan. Yes, narito na naman tayo. Parehara pa natong background, no? So, no, manamta sa atong pilot testing, sa atong pilot episode nga sinong kabay. Number 1. So, karong adlaw, yes, or karong hapuna, kay magsinong kabay gihapon kita. Sinong kabay episode 2. Kundi snack lang taro no, kanang fruits ba no. So, dera ang atong sungkabon karon kay but of course, dili lang si Iring sungkaban na yung kuyog karon, kundi ang atoang ato mga friends. Yes, ang ato mga friends nga mga batignaong gihapon. Atong magkauban karon sa atong panagsinong kabay. Ato sa mugasan ang ato ang kapayas. Ang mangga kay gwapo naman kay ito. Grabe sad makalimpyo ha. Sunod sa buni. Kaning mangga guys, kuan ni gikan ni dito ang mangga ni. Gwapo kay lang mangga guys. Uy, pulti hamisa. Kariya kahamisa. Liwat sa naninda ani nga si Nanay Milia. Shout out to Nanay Milia. Yes. Ilani gikan ang mangga. So lami kaayo mga guys. Kapayas. Ang kapayas kay gikan na gyud sa fresh from the farm. Nila Dora. Yes. Sa farm ra gyud ni Dora. Nagikat-kat ni hipon girl. Yes, hello guys. Yes, no sa ako pang gikaingon ninyo no with Earring Sungkaban with friends. Di na to magbugay-bugay. Unsa isulti? Mga onata. Dili Mga onata. Dili manungka na lagi. So, balik guys. So, unsa atong isulti? Manungkab na ta. No, sangat ang among gikuan kami guys, bisungkab karon is kanang mangga nga putik yung pagkaasluma o kuan kapayas nga balbangan. Yes, lami kang kapayas. Fresh from the farm ni Ladora. Yes. Unya duha ka klase ang amsos na ani dire kanang tuyo, dili makabot. Tuyo nga ay patis nga naay kanang kamay o kanang suka nga nay sili. Mo kaabot ang kuan ba? Ga asluma nga. Pero guys, samtang nagkaon-kaon mo dire no, nagsinungkaban may aning mangga og kapayas. Kaya nga amoy pa challenge. Yes. Ato may hagito ng ato mga gwapa dire no nga. Nga kauban nato. Nga atay sinungkabay with spilling with spelling challenge. Yes, spelling bee. Yeah. Yeah. Ato ning sukdo ng ilang mga utok guys. Unsa jud ni sila kakuan no nga karang mo spell. Yes. Utok kay utok. Magpa-spelling ta guys. Okay, ready? Ready na mo? Ready na lang. Ready na mo? Okay. Isa'y sugod. Una. Okay. Atong una nga contestant, si July. Ano si July guys? Hi July. Hi. Bukas ba? Bunot lang. Hangkay guys. Okay. Ang nabunot ni July kay yes. So, paspasay niya. Paspasay lay. Paspasay. Spell the word physical. Yes. Ready, go. P-H-I-C-A.
Chichical. Yes. So, why score si Jilay? Next. Next, Ib. Oh my God. Si Hipon Girl. Yes. Yes. Ready na ka? Wala ka na eh. Pakpak daan. No. So, spell the word intelligence. No. Bahay ka na. Oh. Intelligence. Yeah. Yan na. Hey, Spell go. the word intelligence. Go. Nasunod lang daan. Wrong na. Wait, utsingan. Jen, hapit na. Go. Hapit na eh. Oh. Asa? Ikaw mo na eh. Daghang daw, one chance. Uy. Okay. Sige, so wrong. Wrong intelligence. Ang correct spelling is Intelligence. Intelligence. Yes. Next, our third contestant, Donalyn. Do, kana. Taga-iyag yung SGR. Lo na, Joy, sige, paso-paso no. Tural na may commercial sa ako mo na sa patalastas. Spell the word. Do. Spell the word. Ang daw ni Alinda. Night. Dili night nga gabi eh. Kanang Night of the Columbus. Knight in shining armor. K-N-I-G-H-T. Yes! Correct! 1 point. Balik ka ni July. Si Ana, papustaon, nimpos na yung bib. Hoy! Spell the word questionnaire. Questionnaire. Go. Ano, ang question. Di ba, ang question. Ano, bitay ER, tumoy. Okay. Oh. E-S-T-I-O-N. Yeah. ER. U-E-S-T-I-O-N-I-E-R-E. ER mo na, tumoy. Kuha nga. Question, then punan N, then A-I-R-E. Muna questionnaire. Ekes lang yapon. Kuha nga N. Ib. Tanawa ko ng kuan. Isa na yung gibuhat niya. Oh. May spelling. Spelling. Oh, ibib. Paminaw ka. Oh, ibib. Mahal ka na. Spell furniture. Da, kani. Furniture. Pakpak, mga dagang pa si ibib. Furniture. U-R-A. Oo, nasukuan. N-E. Ayok na. F-U-R-N-I-C-U-R. Oh. Nay, nagtudlo ni mo? Oh, no point. Pero nalagyan ko ng Kana ko ng Tagalog. Sige, next, Donalyn. Okay, next. Labit ang suro ko. Ya kana USGR perfect na. Spell the word resilient. Ito sa ko ama. R-E-S-I-L-I. Ang wrong jud. Kung dito kung saan yung pagbasa ng R niya SL. Ay, pag-bitch siya. Anda. R-E-S-I-L-I-L-I-N-T. Sakto na to. Ang dami na sige magbalik-balik sa SL. Yes. So no point lang to. So ako naman gibalik-balik. Gaganaw na ito pagbalik-balik mga guys. Yes. So 1 point ra gyapon niya. 0-0 ang duha. Next, balik ta July. Magkalisod na ba niya? Next.
July? Yo, sa'yo na dyan nilay. Spell the word atmosphere. Atmosphere. O, sa'yo na dyan kayo na ha? Yo. Atmosphere. Good. A-T-M-O-S-P-H-A-R-E. Yeah! Nag-guess na. Nag-guess na kita niya. Medyo tangulba. Hoy, nangulpa lang isa. Ay, pasa ko kay Lesay, magluto ko. No, so nanay 1 point si July. Oh, last kay O si kanang Last. alin. Si Ebe. Duha. lang ni. Aduha na, sunod. Ebe. Kay panglas. Hipon, beautiful. Tuking ano? Next. Spell safety. Sa piti. Wala, sabot yun eh. Eb. Spell the word wrinkle. Wrinkle. R-I. Ay, sayot na yan. T. Patitikon. R-I. Gusto mo na, oy? Guys, gusto mo kami dito, guys. Diyan. Wrinkles. Habang sininit, di sa ito mag-uwi. Ha? Ring ba nanawag? Cool na yun. Oh, ring. Cool. Wrinkles. Oh. R-A. Oh. Hindi ko papupo sa meong Guys! Are guys! Tinudana yung tinudana. Wala na. Ibaw siya. Okay. Abay sa wrong. Wrong spelling. Wrong. Okay, oh. Okay. W. W ang nag-una. Oh. Oh, W. Wrinkles. Oh. W. R-A-N-G. Klaro ka na. Mas klaro, kalibangan mo yung bata. Wrong! What did I? Wrong! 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 Ang correct na spelling, W-R-I-N K-L-E. Yan na rin. Sinabi ko sa'yo, Barbie. Zero lang gihapon. Pressure mo, guys. Mayabas man. Kalibangan yung bata. Yes, guys, mabugo na yung tagal. Guys, mabugo na yung tagal. Subot na natin. Para mahumay na rin. Guys, ang huli. Gutot ako. Follow up ba? Magkano ko na kay Kuan? Next. Para kang Dunalin. Spell the word. Matay mo yung game mo ha. Spell the word migraine. Spell the word migraine. R-A-N-E. Again, wrong. Gaag chance. Isa. M-I. Ah. G. R. A. N. Wrong. May Second chance. feeling na oy. M-I-G-R. Ingnan na guna may tigrin aro. May gumunod. M-I-G-R-A. Ano pinarong sa? M-I-G-R-A. M-I-G-R-A. Ano yun? Tarong ka na. Yes! Migraine! Oh, tarong. Ayaw dahil, nakulura ko dahil. Muha, puting pagkatagana. M-I-G-R-A. I-N-E. Yan. Ato tayo points, guys. Natulo siya. Okay, points na lang niya. Hoy, 2 points. 2 points. Next. Dati balay. Hindi mo na sa banglo. Next. 4 chances, wala na. Okay, spell the word athletic. A-T-H-L-E-T-I-C. Yeah! Na-redeem yun ang self ni July. Kaya
gipaningot yun siya ganina. Badminton. So, napagapan yun, guys. Pero siya, mag-daot mo na itong image nila, guys. Nanani, points? Lang kita eh. Magpapahayan tao. Okay, so, pila na kaday? 4 points. Eb. Luto na. Oh, sa ino kay ni. Spell the word. Hasta sa grade 1, makaspell ani. Tomorrow. Uy, karne. Tomorrow. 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 Go. Why sa'yo pay? O-M-O-R. Ay. Usay. Dahil kaglo. Usa ra kabuk ang double nga ako. Double. Usa ra ang gidouble nga letter. Di, usab. Gan kag chance. Para 9 points. Nagpapading mo na karon nagpapading. Chance. Para 9 points. Nagpapading mo na karon nagpapading. T-double. Ay. T-W. T-O-M-O. Tama ba to? Tomorrow? Tomorrow. Hindi bukas na. Hindi bukas na. Para sa katawa. Bukas na lang. Tapos ano ka ba? Bukas na tomorrow. Bakit na to? Ano naman to? T-O-M-O-R-O-O-W. Wait, bitaw. Bukas na lang. Ha? T-O-M-O-R-R-O-W. Yes! Makilan ito ka. Pagkama pinatuwa ko. Baka kaupat. Sakto na eh. Yes, 1 point. Balero, ang bukas o tomorrow. Guys, Hindi sa tukma. Next! Di ko baan? Ako na sa guys. Ang mga lisod na gulo na. Bro! Spell the word. Para New Zealand. Spell the word. Whistle. Wow! 3 points! 3 points! 1 point! Yes, pinakalas! Mata si Ib-Ib. Okay, Ib-Ib. For the final question. Naorog yun ang pinakasimple ka ng mga pang-graders ba? Spell the word surroundings. Surroundings. Surrounding. Oh. Surroundings. Surrounding. Round. Surrounding. Round. S-O. Wrong. Yun. Surrender. Ako na lang, be. Surrender. S-U-R-R-E-N-D-E-R. Surrender. Surrender, guys. Surrender.